Merry ang Christmas ni Madam. Akong buyer nangita magbaka. May untag makaka-plug ko diri baka da kay. Mo jud ko sa akong buyer. Baka jud iyang gusto. Di po siya kabaw. Baka jud iyang pangita yun. Oh, no. Ah, moadto ko sa unahan. Adto ko dito kay murag siguro baka dito siguro. Ah, tuon ako. Ah, kini diri ay. Na ako'y baka na sa tanda. Ako nang ito, okay. Basig na akong tag-iya ni may kay. Naaro ba ni andog na anak niyang baka? Kung ko ni. Kini naagi baka. Oh, may lagi. Naami. Naa tag-iya mo ang naggat ko maglaw. Si ma'am. Ah, ako ning dulon si ma'am kay baligya ni ang baka ba. Tuon ko ni. A few minutes later. Man ang anak ani akong baka. Oy, asa man ning anak ani akong baka? Yung So ma'am, yapon. Oh, Rere lagi ko ma'am kay kapaw na ko. Basta magdags limbag, mamalitay na kayo, klaro kay na. Tagna juga ma'am. Sus, ako pa ilaro na Baliktay na ko sir. ma'am. Nya. Nya. Kining baka nimo ba? Dili nimo baligya kay na ako'y buyer ba? Adi Tuloy na sa na ko ba? ibaligya sir kay ang anak ana wa pa mangutaw malutas luya sa ibaligya niya asa ba naman lang ututoy ang anak. Ari nako. Di gini mo ibaligya di ay. Sus, o wa pala nagtutoy ani sir ako yun ibaligya kay crisis kaayo ron nagkinahanglan ko kwarta. Ah. Dili mo Baligya niya. Ilan di ka kwarta ma'am? Crisis kay panahon sir, hapit na Pasko sir ba. Ah. Ay ani ma'am kay di ang kwarta diri ma'am. Kanang kanang okay bang ka diri man ka kay ba pan ka. Dira nimo ka. Sa kadiyot lang. Nya. Ako ra ba sir, Ug pugson ra ba jud ko sir, mada mo na akong ampay sir kanang pugson ko sir ba. Mada ra ko na pugson pugson ko sir. Ah, dili dili ka apog ka ng mga kuan kay marimingaw man may tao. Di ang ako ang gud Nasa sir. hapin lang tagdahon. Basig ninyo ka sir ba niya. Oy, ulit ang guwang ko, ma'am. Tungguang ka sir. Sure ka sir? Ulit ang guwang ko. Bayad ka sir. Na ako'y daghang kwarta daw. eh. Ato lang ba? Tahon na rin ako eh, para na ako kwarta pang Pasko sir. Ha! Ako ang tahon lang ko na imong bilbil, ma'am. Oy, bahalag dako kay kang bilbil, ma'am. Dali, dali, dali. Dali, sir. Ay, sir. Ay, sir. 1 hour later. Sus, unsa man to si sir nga. Kaayo ra manghambog ato niya. Sus, nakakwarta hinuon ko. Sus, jackpot yung kurong. Gaayo lang hambog. Mao pa'y mahagat, agwantahon pa ko na akong bilbil. Siya pagkamanhiman, naingon na nakambat na hanginan, nunay. Merry ang Christmas ni Madam.